kay magpa-schedule pa man gud ang ilang parent next week. So hopefully magpadayon pa. So naan simbahan sa Mormons. Tsada ba? No? Hanggat kayo. So diri sa RER pagsulod na ninyo dili pares lang makasulod lang mo pangitaan na mog ID. Security purposes lang ilang gibuhat, so dili mo angay na masuko. Dayon for safety pod sa mga tagtungo diri sa RER subdivision. So mo nang mga pahibalo nako. So karon magawas na ko pahulay sa nagpasalamat ko ng akong client na ulian na. So init lang kaayo grabe gid ka init. So guys, kung kinsay magpahilot sa inyo ha, so PM lang mo para maano kung asa mapadulong akong video, palihog na lang comment para makahibalo ko kung asa ninyo napadulong or nakakita sa inyo ha. Dagan kayong salamat guys, no? So pagawas na ko. Init kaayo. Guard, thank you. Salamat. So, para mo pa uli na ta. Gikan ako diri sa RER. So guys ha, thank you guys. Salamat sa inyong pag-support sa akong YouTube channel. Pagpalit na lang kog like and share para dagan makaibalo sa hilot ni Mamang. Kaya para makalaag pagtabi sa asa. So dagan kayong salamat. Bye bye. Inahinay lang. Ha? May sakit yapon siya. Lakas doon, wala. Lakas. So dili na gid pares ka ganina magkupot gid kag lingkuranan. Okay. Ayun na. I-stretching. Kapag-play ka na. Di pares ganina lang ikang-ikang ka.